Pantun. Tag kuan kaya pepino. Saka kuan. Langgana. Saging, banana, pinaypay. Nilagpad ba? Nilagpad. Ya. With mangga oh, mangga oh. Tinilaw. Oh, katulog laway oh. Oh. Punit. Ya. Well. Duhang oh, kabangko deh. Nungka deh. Mau? Nungka. Nungka dia. Oh, sadar. Manang kaon, baka pa ngayon ng kaon. Di lagi kayak punya untuk tak. Manaman. Ini ba? Pusa. Untuk ba? Kagamay. Pusa. Kapas mo ba? Kaya na. Banana. Saan mo rin? Ano? Di lagi usap Ang ko. kaon na lagi ko. Masarap ko. Tupo. Dako man. Dami sa akin. Mua kayo. Akong gani. Yan. Mua kayo. Mangga. Yung sako. Double. Tulpul. Huwag na i-block. Wala. Ton. Kani. Mangga. Suat saging. Saging. Pipino. Oh, saging. Saging pipino. Kasi ginahan oh. Hindi. Saw. Saging bakaw. Awsag. Aw lagi, pinaypay. Ayun na. Abot ang tray. Ha? Kung ka saging. Hurot mo nun. Ano? Kaya ka isa. Saging ka. Kincay mo ka ano? Nabusog na lagi ko. Yuyan. Ano? Ang gabot ng librato. Ha? Maligo na sa inay! Ano? Tawa siya kaya.